Sa atong unang pagbasa nga igsuon, gisgutan nga ang biyuda nga hapit wa nay pagkaon gipangayuan ni Elias og pan. Nya matod pa sa biyuda, di naman gani na paigo namo ang pan nga ako, ang harina nga akong gidaginot hasta ang lana. Nya imo pagyong pangayuan. Musamot na gid sila kawa nay kaon. Unsa may giingon ni kuan ni propeta Elias, ayaw kabalaka kay di na mahurot basta imo kong himuan og pan. Gihimuan wa? Nahurot wa? So, unsa man di ay ang leksyon, kung gusto kang dili mahurot ang imong kwarta o ang imong bahandi, ipanghatag. Kana ra gyud. Sige lang yung kag panghatag. Di gyud mahurot. Bisag unsa pay grasya, material, spiritual nga mga grasya, basta isigi na nimog panghatag, di gyud na mahurot. Sigihan kay na nimog tigom, mahurot dayon na. Unsa may timailhan sa mga taong wa nay grasya, magkusmod ang naong. Bitaw, maratol, mabalaka, mahadlok, basta wa nay kwarta, gilingi mong tupad. Ning na daghan ka diag kwarta, ngota na. Ang kasagarang tubag ana, wa oy, wa dayon na. Pero na nay kwarta, nay kwarta eh. Nganong moingon man siyang wa, kay iya mang tigomon. Niya kay pagtigom niya, mangandoy man siyang madato. Pare-ari ba, daghang mga dato, nihog kuno og daghang kwarta. Pero wa gyud makalipay sa Ginoo ang mga dato. Wa kalipay oy. Daghang kwarta ilang gihog, pero wa makalipay. Ngano man, matod pa ni Kristo, ang gihatag nila ang sobra sa ilang kwarta. Parabitan ng mga on, unsa may sobra inig kaon. Ang bukog, panghatag. Nya dayog ingon ang uban, ako ning tigomon ang bukog, kay ihatag ko ni sa akong dugi. So ighatag sa iro. Kanang sobra ighatag nag-iro. Unsa pagilaing ihingan sa sobra? Ang sobra nganla na natog wa kinahanglana, kay sobra naman. Nya kanang wa kinahanglana, unsa may tawag ana? Basura, iglalabay. Wa naman kinahanglana, sama na mga sinina nga wa nay mosulob, mga sapatos nga busloton, kana ba mga sobra ba? Wa na kinahanglana. Nya kasagaran mao man na ihog. Unsa may palisiya sa mga Hudiyo, 10%. Mao na ilang tithing. Nindot ba na? Dili. Purting nindota eh. Gisayunan kag naa kay income anang simanaha nga 10 million, nya imong ihatag ang 10%. Pila may imong ihog sa sibot ikolekta? 1 million. Di ka makuyapan ang pari inigtanaw na gihog 1 million. Sus, lipaya ka, pari. Pero di malipay ang Ginoo. Nga naman, kay ang 9 million, tuaman sa, naaman imong 9 million. Ang katong 1 million, sobra rato, naaman imong 9 million. Nakaroy 100, imong ihog, 100 pesos, imong ihog, pila man? 10%. 10 pesos. Naaman imong 90, sobra. Pero ang biyuda, duha kadako ang gihog, pero maora to yang igpapalit og pagkaon, hastang lipayas Ginoo. Ingon ko si Jesus, tanawa, ang dako kay nahatag karon kaning biyuda. Ngano man, kay ang iyang gihatag, ang iya gyong panginabuhian. Ang iya bang kinabuhi, ang iyang gisaligan aron mabuhi mo iyang gihatag. Tang nindota na. Tistingin ninyo mga ginikanan,
ihatag ang inyong kinabuhi sa inyong mga anak. Ayaw nang sobra. Nga naman, kay kung sobra imong ihatag, kusog kay kamuyaw-yaw, kay imo man tong protektahan katong lugar sa imo. Katong lugar sa imo man tong protektahan, magyaw-yaw ka sa imong anak. Pero imong ihatag ang tanan gyud ihatag nimo sa imong anak, di jud ka magyaw-yaw. Moingon imong anak, ma, ikalay panglaba. Okay, hatag. Ang imong abilidad sa pagpanglaba, ihatag. Ma, di lang sa karon mo eskwela, ihatag niya ang time sa pag-relax. Di ba? Ma, magduwa lang kong computer, ihatag. Moingon sa imong bana, day, adto lang ko silingan sa istar ha, ihatag. Ang imong gugma o ang imong kaning pagsalig niya, ihatag. Tanan gyud, why i-reserve? Kaya imong i-reserve mo yung kaunya, mag-unsa man ka dito, nangabit na kang buanga ka, imo nang protektahan ang imong kaugalingon, imo nang ipaglalaban ang lugar sa imo. Unsa naman lang ko? Unsa man ko dire? Wa na lang ko'y kapuslanan? Unsa man ko? Ako na. Una na magsuko-suko na ka. Moingon sa dang imong asawa, dong, kuyog ming father dong, overnight me. Ihatag. Ayaw pa yung unsa? Kamunas father ron? Wa na siya matagbaw sa Madrid? Ayaw nagpugong-pugong ihatag. Kanabi, lingi ako no imong tupad, na ihatag na ron nimo tanang kwarta nimo sa kolekta. Na ako no, na ihatag tanan. Moingon rin, di madaw. Unsa may atong ipaniud to ron? Ayaw na mo paniud to. Ihatag tanan. Ikaw niya padir kay kaning niasod sa akong bulsag pitaka, apil man aning panihapon, ayaw na mog panihapon. Ika na, apil pamanggani ang pamahaw ugma, ayaw nagpamahaw ugma. Ihatag tanan. Yang sa man yung buhaton, inom lamog tubig init, butangig asin. Tanawa, igkaugma, nanakay kwarta, makapaniod to na mo. Tistingi imong sugar, ubos na ikag sugar. Normal imong sugar, imong kolesterol, normal. Inig testing sa imong dugo, high blood ka, mo normal. Kanang imong sakit, diabetes, o sa panadya, mga uric acid, mga wa na. Nyag imo na nang permihon kada semana nga, ihatag nimo tanan diri kada Domingo, nya Lunes ug Martes, wa kay kaon, tanawa, humas usa ka buwan, ang imong bilbil, mahurot na, slim na kay ka. Nya, wa pa jud kay mga sakit-sakit. Bitaw. Healthy pa, happy pa, holy pa gyud. Pero tiguma, kaon gyud, paniod to, panihapon, pamahaw, kaon gyud. Nawa, dangtag usa ka semana, atakihon ka sa imong high blood. Nya, makaparalyze na ka, mag-anak na ka dire, dangi ko dire. Imo padang gipalit og slat, wa ta ka mainan. Imo manggikaon gud para sa imong kaugalingon, wa man imo gipaambit, perti na nung taas sa imong kolesterol, high blood ka, perti hiwi baba. Magsige na kagmahay, may paghihatag to slat da. Patay na kaya. Atakihon kas imong sugar, kidney failure, dialysis na kangadto, patay ka diya. Sige, magkaog ice cream, sige kaon, diya mga nindot kayong pagkaon. Gihatag pa to nimo dire, maglaga raw takag init tubig, butangan nimo dahos atis, inig-inom nimo, wag tang day nimo sugar, dahos gabon, imo ibutang. Nya, okay na ninyo, dili. Pero ang nindot yung ihatag, matod pas ikaduhang pagbasa, ang ato yung pagluwas sa atong isig kataw, kaluwasan. Muna si Jesus, nahimong manluluwas, kay matod pa niya diri sa ato ikaduhang pagbasa, wa siya ni gamit og dugo sa mga mananap, or lawas sa mananap, nga mao iyang gihalad. Nihalad siya kausa, iyang lawas og dugo, og maunay nakaluwas nato. Gilingya imong tupad ing na ako kang luwason. Ing na ba imong tupad ba na promise
ako kang luwason. Nya unsa may imong ihatag niya? Tabangi siya nga dili makasala. Tabangi. Ihatag ang imong gugma, imong pasaylo, imong pasinsya, ang imong pagkamapaubsanon, ang imong pagkamaampuon mo na ihatag. Kamong mga ginikanan, tagain ang inyong mga anak, pagkamaampuon, pagkamapasayloon, pagkamapaubsanon, pagkamanggihatagon, ihatag ragon na sa inyong mga anak aron matakda na. Patakdi ba? Ang sala, mawagtang na, pinaagis paggamit sa atong mga virtues, labi na gid ng pagka makiangayon, pagka matinud-anon, dili bakakon, dili tigpakaaron ingnon. Karong bag-o, karong buntag, gitiksan ko, gipadadaan ko video sa atong usas online parishioners to sa Singapore. Dito sa ilang parokya, pagpangalawat, gidunggab ang pari. Karong bag-o, children's mass nila. Naay video dito gipadana ko, murag naa na sa YouTube, naa na sa news sa Singapore. Gidunggab ang pari, kinsay gadunggab ang usa ka addict, drug addict. Di ko katuo gani hapit ang Singapore purting istriktuha anak bahig drugs. Ilagi nang ibutang diha punishment for drugs, death penalty. Pero naalang yapoy addict, grabe gining drugs. Mabitan na ako, murag di kay ko ganahan maminaw aning hiring-hiring karon sa atong Congress o sa Senado. Ngano man, ang ilang hearing, gasigi rag hisgot sa nangamatay nga mga adik. Kasagaran ba ilang hisgutan ba? Ang nangamatay nga adik, poser, o kaning mga drug lords. Mo ilang sigyag hisgot. Wa man nila hisgote, pila sad kabuok ang nangamatay kay gipang patay, gipang tulis sa mga adik. Mga inusinting mga bata o mga batanon, mga estudyante nga gipang patay sa mga adik. Hasta mga pari, daghang nangamatay mga pari, mga pulis nga nagtinarong sa ilang serbisyo, gipang patay sa mga adik. Wa man hisgote. Ang nindot unta tong ilang hisgutan aning hiring-hiring, unsaon paghunong ning drugas, kay ang drugas porting daghanang maigo. Kung mogamit kag drugas, posibleng mamatay ka. Posible sang mupatay ka sa mga wa mo gamit. Grabe kayong drugas. Ang drugas untay ilang sintrohon, dili ang nangamatay ras drugas. Kay ang paggamit sa drugs, maunay sayop. Ang drugas, maunay virus. Ilingya imong tupad. Ing nanaay nanuyop sa inyo? Ing nanaay manuyopay sa inyo? Moingon jud ka, naa. Ako na ako'y ako. Sa akong mga kaliwat na idaghan. Gani nangabungkag ang pamilya tungod anang suyop. Mga mangingilad na kayo ang ako mga igagawng uban nga naadik. Hasta ako giilad kog kadaghan, hangtod karon mangilad lang gyapon. May kay mudag ilad, dayog hilak-hilak, hilak-hilak, nya inigtugkad pa nimo inig-release na kwarta, din agyod muhilak. Sirit dayon, suyop dayon, siga kaig mata. Pila ka buok kaugmaon sa mga batanon ang nangabungkag, nangawagtang tungod anang drugas. Pero unsay atong gisigihan og yaw-yaw, kana ra gyung kunuhay nangamatay nga di ara sa spikaside, wa hisguti ang pikaside. Sintrohon tanang drugas, sintrohon tanang sala. Di ta magpakaaron ingnon. Nganong ako ning gisgutan? Kay ang kaluwasan sa katilingban o kaluwasan sa individual magsugod gyud na sa atong pagbuntog sa sala. Mga asawa, ayaw mo pakasa, luwas gid ang inyong kaugalingon, maluwas pa ng inyong bana. Ing kapadir nangabit man,
sige lang, pangabita lang na siya. Basta ikaw, ayaw lang yung pakasa. Inig-uli niya, ayaw kasuki. Kaya kanang kasuko, sala man sad na. Imo ragid siyang smilean. Nag-agas imong luha, niya mo smile ka. Moingon din ka, I'm happy you are now here. Moingon din na imong bana, in English, papakon tanong kabuanga ka. Niya moingon din ka, I'm sorry. Niya ikaugma, imo na sana siyang atimanon. Na, imo na sana siyang lutuan, imo siyang hungitan. No. Niya ikalagsik-lagsik niya, balik na sana ngadtos kabit. Na, ikaw di lang ka masuko, hilak lang ka. Awa, madugay. After mga 30 years, maparalyze na. Maparalyze lagi na. Ika-paralyze ana, anha na magsigig paraig nimo. Inig pangihi, dahi, ngihi ko. Yung sa ati manon. Alaw, dahi, ligo ko. Kasi atiman, wa may kabit mo atiman, ana. Ikaw, yun. Nya maingon din ka, ay, salamat Ginoo. Maluwas gining panuwayng dako. Ana, imo siyang atimanon. Nya magsige na tong ingon nimo, dahi, sa ilua taong ko, kasaha jud ko nimo, kasaha jud ko nimo. Inka, okay ra, hapit na kamatay. Ana, tawag din kag pare, ato din hilugan, ikaw maala, lungon na. Ato din misahag maayo, kolekta pa mi. Mapuslan yun, mapuslan. Nya maluwas naman na, kay nangay na magpasaylo, no? Pero singhagi, hinginli, nya ingda dahin, wa na ko'y banam, wa na ko'y asawa, wahala na kadiyas imong kinabuhi, perti nimong sukua, perti sa niyang sukua, padayon siya siyang sala, ikaw naasa kay sala, dinumtanay to the max, mabangga ka, patay ka, bangga sa siya, patay sa, kita mo dito San Pedro, pag abot dito, pulos mo na impierno, hasta, looya. Ang sala, ha? Atong buntogon, muna ningon ta, daiga ang Ginoo, kalag ko. Ang atong kalag, mo padayon. Padaygo natos Ginoo, dili nato punon sa sala ang atong mga kalag. Manindog na ta katong way sala. Atong ipadayag ang atong